Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Agosto 14, giuluhan og pagkinabuhi alang sa uban. Ang atong teksto makita sa Mateo 20:28. Maingon nga ang anak sa tawo mianhi dili aron sa pag-alagaron, kundi sa pag-alagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi, sa pagpakamatay ingon nga lukat alang sa dagan. Kapag laom, wala kita nagkinabuhi alang sa atong kaugalingon. Si Kristo mianhi niining kalibutan aron magkinabuhi alang sa uban. Dili aron alagaron, kundi aron sa pag-alagad. Kung kamo naningkamot sa pagkinabuhi sama sa pagkinabuhi ni Kristo, kamo nagaingon sa kalibutan. Tanawa ang tawo sa Kalbaryo. Pinaagi sa sugo ug sa panag-ingnan nga ikaw nagatultol sa uban sa dalan sa pagkamatarong. Ang sala nga gipatuyangan ngadto sa labing kinadakon og nagapahimulag kanato sa Dios ug nagahimo og daghang mga makatakod nga mga espirituhanong sakit mao ang kahakog. Walay pagbalik ngadto sa Ginoo gawas nga pinaagi sa pagdumili sa kaugalingon. Sa atong kaugalingon wala kitay mahimo, apan pinaagi sa Dios nga nagapalig-on kanato kita makakinabuhi nga magabuhat og maayo alang sa uban. Ug sa niining paagi atong malikayan ang dautan nga pagkahakog. Dili na kinahanglan pa nga adtuan ang mga pagano nga kayutaan aron sa pagpadayag sa atong tinguha, aron sa pagtugyan sa atong tanan sa Dios sa mapuslanon ug dili hakog nga kinabuhi. Atong buhaton kini sa atong sakop sa pamilya. Kasimbahan, taliwala ni adtong atong gikalambigit ug ni adtong kasosyo sa atong negosyo. Diha mismo sa mga ordinaryo nga mga bulahaton sa kinabuhi, kana diha ang atong kaugalingon kinahanglan nga igalimod ug ibutang sa pagpaubos. Si Pablo makaingon, ako nagakamatay adlaw-adlaw. 1 Corinto 15:31. Mao'y inadlaw nga pagkamatay sa atong kaugalingon sa ginagmay nga pag-ariglo sa kinabuhi ang nagahimo kanato nga madinaogon. Atong kalimtan ang atong kaugalingon sa atong tinguha sa paghimo og maayo alang sa uban. Sa kadaghanan adunay hinukman nga kakulangon sa gugma alang sa uban. Imbis sa matinud-anong pagbuhat sa ilang katungdanan, ilang gipangita hinuon ang ilang kaugalingong kalipay. Ang Dios positibo nga nagsugo sa tanan niyang mga sumusunod sa usa ka buluhaton nga makapanalangin sa uban sa ilang impluwensya ug mga paagi sa ilang pagbuhat alang sa uban. Usa ka matamis nga katagbawan ang masinati, usa ka kalinaw sa sulod nga mahimong igo nga ganti. Sa dihang gipalihok pinaagi sa taas og dungganon tinguha sa pagbuhat og maayo alang sa uban, ilang makaplagan ang matuod nga kalipay sa matinud-anong pagtuman sa lain-laing katungdanan sa kinabuhi. Kini magadala og labaw pa nga yutan-ong ganti kay ang matag matinud-anon dili hinakog nga pasundayag sa katungdanan, mamatikdan sa mga manulunda ug magadan-ag sa talaan sa kinabuhi sa langit. Walay magahuna-huna sa kaugalingon o mangita silang kaugalingong kalipay, apan ang tanan gikan sa putli, matuod nga gugma, mangita sa kalipay sa langit nung mga binuhat sa ilang palibot. Kung buot nato nga makatagamtam sa langit nung katilingban sa bag-ong yuta, kinahanglan kita pagadumalahan sa langit nung mga prinsipyo dinhi. Kapag laom, kita magakinabuhi dili lamang sa atong mga kaugalingon, kundi alang sa uban. Atong tan-awon ang atong ehemplo nga si Jesus dito sa Kalbaryo nga iyang gikalimtan ang iyang kaugalingon tungod og alang kanato. Dili nato mabuhat ang paglikay sa atong espirituhanong balatian nga mao ang iskakog kun dili kita tabangan sa Dios. Busa kauban ni Pablo kita magaingon, ako nagakamatay adlaw-adlaw nga ang buot ipasabot nga atong kalimtan ang atong mga kaugalingon, ang atong mga pangandoy ug magabuhat og maayo alang sa uban. Ug kun ato kining buhaton, dili lamang nato madawat ang yutan-ong ganti, kundi ang langit nun nga ganti, nga maoy pinakabililhong ganti sa atong gipangandoy unya sa katapusang panahon. Mag-ampo kita.
Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit, dili lamang kami nagkinabuhi alang sa among kaugalingon apan usab alang sa uban. Nagaampo kami nga imo kaming tabangan Ginoo nga among isalikway ang pagmahal sa among kaugalingon kundi dili among ipunting ang among pagkinabuhi nining yuta alang sa uban ug alang sa imong kahimayan. Wala kami mahimo ug dili mo kami tabangan sa ngalan ni Hesus. Amen.